Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis, no? Pizza 29 na sa buwan sa Abril, tuig 2026. Sapit na, no? Mayo na sad, no? Mga ka-listeners, no? Dali na kayo ang buwan, mga ka-listeners. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. O sa dili pa din, no? Ako din pasahon rin na ipipila nga nagkomento si Nichelis Mudit na Shokoy na. Okay, salamat kayo no, Nichelis Mudit. O kang James Savero di ay. Hello po, good afternoon, hi, salamat sa panood na ulit ako ng bagong video, hahaha. Okay, salamat kayo no, James Savero. Shout out diya no sa Nueva Vista, Don Victoriano, Chongyan, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo no sa pagpamina no, James Sabrero. O shout out ko no kang DJ John Lloyd Official. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Part 9 na tanong mga ka-listeners no, part 9. Made of Fortune. Mahadlo ka? Nausa man ka, Irene. Usa man imong gipanulti? Amiga man kita, di ba? Oh, Pwestogan. May feeling sa kani attorney unsa? oh, Duna unsa? Oo, namuwa ka. oh. Nihilom lagi ka. Tinarong manggod unta tong ako, good. Biliba sa nako nimo eh. Problemado ba gani kang Ryan? Nakatagod yung kagigayon sa pangintriga nako. Dili manggod na intriga, Angel. Tinuod manggod akong gisulti. Naluoy gid kay kung natanaw ni attorney kanina. Dali agi nimo mada sa akting anang mga lalaki sa. Mao di ay nga mailad yung ka ni Ryan. Oh, Mao gyud di ay. Angel, Nya, naunsa naman to imong bana? Asa naman to? Ay, mamahawa na lang kita din ni Ryan. Naunsa naman ang atong kahimtang karon oy. Wala good. Mura na tag mga inutil ini. Dili ba ni mao akong gi-expect nga mahitabo sa akong pag-ani dinhi. Kinsamling sa nga naingon ta ini. Imo. Huh? Ako ready ay. Wadi kay labot. Pero ikay nagunaon na. Imo kong gitinta. Imo lang kong giamong. Ano na sugot mo sa gabi? Sus. Naglalis baya mong duha. Ah. Nagmahay na mo? Baya, no? Mapahawa na mi dinhi. Susiyara tod. Uy, wala mo magkasinabot. Mamahawa na ta din ni Ryan, uy. Wata mahangol ining mansyon. Mamahawa ta. Ikuriwa na hangul. Kadung ka, turo na. Ikaw rin mo na kunuwa mahangol. Kung ano gusto naman kang pawa din eh. Wa pa gani usa kasi man, no? Mo lagi. O bitaw, pero naunsa naman ko ron. Ya, kisa man na imong sa. Mamahawa na lagi ta din yan. Ingna si Irene, mamahawa na ta din Rona. ano sa problema? Irene, mamahawa na ta din be. Dili na ta mo puyo ining mansyon na. Unsay, kay nga di ay dini. Huwag kang magkakita. Naginimalas na ta. Sukad lang ta ni puyo ining maong mansyon. Ikaw Ikaw ra ra may may ginimalas. ginimalas. Og naangin ko. Naangin ra di ay ka, Ryan. Ah. Buka imong mga mata, Irene. Huwag tayo kagawasan sa itong mga lihok din Gikontrol ta ni ini Angel. Ayaw ra gud patakag istorya ron, ha? Oo na. Oo na. Ay, pataka pataka na. Dungan. Rona, wa man gud ta di malasa dinhi. Aksidente man ang pagkahagbong ni Ryan sa hagdan. O katong imong pagkapandol, aksidente po to. Pero, tempa, wa gid ko makapangutana nimo. Nganong murag parehas naman kang Ryan ang imong sitwasyon nga napandol naman unta kadto? Mm. Ha?
Kana! Muna siya'y dakong pangutana nga nagtangag o ganting salaping cash. Ngano bitaw di ay na, Rona? Ngano na ingon anak ka? Sana, tabaga na ron na. Naunsa man sa di ay ka, ha? Na-disgrasya kag usab nga wa mi mahibaw? Kukuan. Unsay kuko, tubaga na yun. Nagtangag na og cash. Pangutana ron na. Ay, kung magbugal-bugal, Angel! Uy, wa ko magbugal-bugal. Sa muka, Wala lagi ko magbugal-bugal. Seryoso ko nga ka ng pangutanahan ni Irene ba? May premyo na. Pwede man ka mo call a friend para mutabang ni mo sa pagtubag sa pangutana Irene ba? Pili lang kinsa imong patabangon ni tubag. Si Ryan ba or si ako? The choice is yours. Pili dayon na mong Ryan. Taba. Unungon ang tanibi. Gusto kong pahuway. Balik na dito sa imong kwartero na. Ay, gusto na lagi kong upahawa din, Oh, pawagin mo. Wow! Wow! Kasipa ba ito, Runa? Nabungog ka no? Kasayon ko di mong kasulti na ko, anak Ryan. Ang samog mo kay kapaminaw. Sige, balik-balik ka na. Rona, tana sa imong kwarto na. Para makapahuway sa kagtarong. At lang niya tikag pagkaon. Haskang sultiha gini mo, Runa, sa? Nakatunog yung kag kandidata para santa. Dituman yun is Irene sa giingon nga, love your enemy. Angel, uy, ikaw ba? Tinuod mong good. Ako pa na. Kill your enemy, ginoon ko. Tabangin na lang hinuon ko, Angel. Oh. Atong alalayan si Rona balik sa iyang quarter. Ay, sus. Ako na lang, be. Bugatag kaag ni mo, eh. Aray, agay. Mapawa na lang lagi ko din, Mapawa na lang ko. At tawa ta ka dire, atat na atat kay kang mo anhi. Sugot na lang ko kang magpamaid, para lang makaanhi ka. Kaya karon, gusto na siya ka mapahawa. Pasa man yun. Gusto na lagi kong mapahawa! Okay, pwede magkain na. Bisan, gibugatan ko ni mo, pwede naman gyapon ikaw alasahon paingon sa gawas sa mansyon. Pwede ti ka ibilin daplin sa kalsada. Pero ang pangutana, kaya ni mo kamang paingon sa ospital? Aw, inuon, pwede maka magsuhol og mga tao nga mudani mo dito. Pero ang pangutana na sad, sakto ba ang imong kwarta? Kaya ni mo nga magpa-ospital? Murag, ano ba? Murag 20 to 30,000 matingaling deposit sa mga private hospital karon. Kuha ko masayo pa. Anya, no. Ibutang tala nga, kaya na ni mo. Kisa masay mo bantay ni mo. Kisa may mo atiman ni mo. Aw, pwede naman gihapon na kung naalang kay sakto nga kwarta. Kung naa ka, ana, karon dayon, ipagawas na dayon ka din, Kunati, ha. Og laro hagit pag-ayo ang imong desisyon, ha? Kaya wala rabay mo dapig ni mo. Kakita ka gyud giunsa ka paglaglag ni Ryan. Anong hilak man na, baby, no? Ay, kung hilaki, oy. Tubag ako. Unsa man? Mapahawa ka o dili? Dili na lang. So, mao na to. Naaragi hapon si Rona sa mansyon. Ako naman tong gipatumar og paracetamol. Niyarang-arang naman sad. Mausad si Ryan. Na okay raman sila nga paracetamol ra gitumar. Tinuod yun ay no? Nga ang masamang damo, matagal mamatay. Mao gyud. Ay, tuwa di ay. Unsa may imong tuyo nga importante. Nga nawa naman lang kamatos mansyon. Importante maka na kayo. Tempa. Naon sa ka? Kanina raw ko nakabantay, lumon kay ka. Ako rin nagsigig tabi.
May problema ka? Angel, Unsa man? murisayin ako. Oh, Murisayin ako sa tanan nimong gihatag nga trabaho nako. Personal, sa negosyo, sa tanan. nga naman. Dili na ko happy. Okay. Asa man na imong resignation letter? Oh. Magkita tawag ma sa opisina para ako lang i-turn over nimo ang tanan. Okay. So, magkita na tawag ma. Mas maayo buntag. Okay. Bye. Oh. Oh. Angel? Angel, Ay, dool ako. pero Ayog dool ako! oh, my God, sundan ako siya. Angel! Kinuha ko. Kakusog siya yung pagpadagan. Dili pwede. Sundan ako siya. Basta man to siya. Wala man ako makita. Ato na. Paspas kaya niya pagpadagan. Kadelikado kung madisgrasya siya. Sus, mahayan ako eh. May pagunalan ako sa sulti nga mo resign ko na. Huwag ko magtuo nga mo niyang reaksyon. Pagkusgal pa na akong pagpadagan. Kinahalan nga ako sa mapsan. Bullshit ba yan ako eh? Ang ano nakahilang ako. Nakakita pa din siya. Ano ba magkukapugong? Buset! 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 Angel! Oh, ayaw kong gisundan. Ano man lang, Pagstorya na tapos isang! maapsan niyo ko ay. I-full speed ko ni Bi. Apas kung makaapas ka! Mas ka, hindi pa lupad na mahinon niya ang motor. Kad, ayaw lang ito itugot nga madisgrasya siya. Ayaw lang itaon. Han? Di, hindi ka. Naghatod kong pagkaon ni Rona. Alas 11 naman sad. Sa'yo man ko nakaluto. Mingaw lagi. Asa da yung feeling Ryan na ining mansion? Si Angel? Kailangan pa ba day? May tuyo ko na niya si attorney. Oh. Aw, di dito dari man niyo to. Oh. Uy. Noon sa man ron. Niyabag mo na bihana. Ano nang hagis mo na siya? Ako atoon. Angel? Noon sa man ka? Ano man ka? Pasagdi lang sa ako, Irene. Pero, Pasagdi lang sa ako! sorry. Sige, sige. Yabag pa ning luha! Uy! Ano di pa ni mahunong? Ano makahilak bang yung ko? Kalagot!
Oh, ano ni balik mo na ka? Di man siya pahilabot. Di pa hilabot. Unya na mo ako siya. Mao lagi. Ang dako nga jar dapit sa dakong pultahan. Ha? Kato? Patay. Kamahal ato. Naghilak man siya, Han. Di kasabaan siya, attorney? Ambot. Di man siya pasamok. Kung ikasabaan mo gani siyang attorney, Mayra niya. Mayon tag mo pauli tos attorney karon dayon. Unya, kasabaan siya tiwas. Makabawas na gid ko. Ayaw pag-ingon ana, Han, uy. Maayo na ba kayo na sa Angel nato? Unsa? Sa man na kumaayo ng angel na to? Daog-daog ko na maganit ko, ana. Pero dako kayo sa gikatabang nato. Ayaw kalimot, ana. Pero iya rang gibawi pinaagis pag daog-daog na ko. Oh, kinuo ko. Unsan mo sa drone? Lasag rin na bayhanay. Matiwas ko na siya attorney. Gilalima lang siya sa kantidad sa mga butang ining mansyon. Unsa di kayo nahitabo, no? Karon ningon ana mas Angel? Balik ka dito ka. Ako lang mo ato, be. Makalakaw naman ko. Why mo doon ako, ha? Uy. Pasagda na lang lagi una nato siya. Pero, Han, daga na siyang nabuak. Tingalig apil yung tagkasaba ni attorney. Nga nung wata makabadlong. Balik ka dito ka. Badlong, ha? Bantay na mo doon, Ron. Dili lang ko, Han, di lang ko. Ha? Di hado ka? May kabitaw mo. Di lagi ka niya usaon. Pero... Adua na ba? Bantay lagi may makita kung tao mo doon, Ron. Tian lagi. Oh, Adua na lagi. nakadungo kasi ang gisulti. Wa na siya ilhon ron. Tuo, makanay. Adua na dayon. Kinuo ko. Uy, unsa naman sa na buak? Ako may nag-uul, ani. Uy. Sus, maugan ni, magkaguol kayo nga daggan nagnabuak ng bayhana. Madamay yun na kung di na natok sa taon. Pero... Adua na lagi na, pero na, ha? Adua na dayon. Si Rona? Sa pagkaoy, anong imo ba kong kinabay? Oh, Adua, Erin. Daga na sunod na kita sa utong angel. Nalisuan na tingali nag-utok ng bayhana. ako doon. Animal ginang bayhana, eh. Lamia ilang buyog. O galing lang kay mas kuskan pa ba sa na akong bayhana? May tag-ipadakop siya ni attorney. Maimta! Giunsa man ta ka? Mo ba gani akong pagsod? Ngano man labay man ka? Ginibalas lang ka. Ginoo ko. Wala may samad ka. Unsa? Nagusan... Angel. Sige, katiman na imong bitay na iron. Kinuo ko ni sa kasiya. Why mo sunod ako, ha? Nausa na ito siya, oy! Nga naman dagdagan ang mga buak din, eh! Nang hagi siya? Oh. Ngano? Iya di mansyon? Kuyawa ko niya! Dirita, Rona. Dirita. Salpahis! May batasan! Oh, nasamad lagi ka. Gilabay magkubuha ka figurin! Animal ginang bayhana, eh. Sus! Nasa kabaya! Oy, agpasa, Erin. Di lang ko, uy. Gagam, tingali ka. Tingali kung sana sa iyang pamukon sa taas. Maangit as kapungot unya ni attorney. Ato, Ikaw! Unya na lang. Tambalan na sana ko ang sama di Rona. O diyan may pamukod sa taas, ha? Sige. Ikay tabang og panubag ni attorney, ha? Hala, si attorney. Ay, ako maning kwarto. Pero dili naman akong smell ang naali ni. Iyahan naman. Pusit siya. Huwag lang pa pang buwisit ng luha, ah. Pero magdili ni mo hunong. Buwisit.
Ako makitagyan ning mansion. Lain siya kayo nga ato ko sa lang kwarto mo stay. Ani gid sa master's bedroom dapat, di ba? Murisay na kustanan nimong gihatag nga trabaho nako. Personal, sa negosyo, sa tanan. Dili na ko happy. Anong dili naman siya happy? Dako man kayo siya sweldo. Unya, pasalig-salig pa siya na sa una. Bisit siya. Bisit. Ayaw ka blaka. Kalipay na kayo nako nga mo serbisyo nimo. Dili may tabong mo trader ko. Kasi may tawag niya kipagbuhat na ko. Kasi tawag niya kibuhat ron. Mag-trader man gihapon eh. Makalagot. Makalagot. Wa lagi musod si attorney. Pero nakadungog man ta nga may naabot nga sakinan, di ba? Nagpanaga na kasi sa pagsud. Ha? Ano mo padagana mo siya nga iya man ni mansion? Ato-atuan si attorney. Isumbong na to ang gibuhat ni Angel. Musod ba ko na yun o dili? Ay, basta yun pa masulbaron ang mga problema sa opisina kay ini. Attorney, Irene, wala lagi ka musod, attorney. May problema si Angel. oh, nahibaw ko. Ang- Ako sa siya ron. Attorney, kuan ba ya? Sa ako mati ka pagsulti, uy. Ano de? Sulti na, Irene. Di pa muak ni Angel ang mga dagkong jar katong dapit sa pultahan, attorney. Pasensya na gawa may makasanta niya. Ha? Unya, karon ra ba, attorney? Nisa ka sis taas. Mayo gani kini abot ka. Tingali ko niya unsay ang buhaton dito. Oh, Ginoo ko. Naunsa na ron, attorney. Oh, attorney, ato na lang siya, bi. Tingali ko sa iyang hilabtan. Maduga nga na sa dangyang sa tinuod lang, misuway mo kog badlong niya, pero di mo kog siya maminaw na ako. bahala na lang kini. Musod na lang kit ko. Attorney, mutabang lang niya kog bayad sa mga na-damage ni Angel, ha? Oh, Ginoo ko. Kadako kag bayro nun ni Angel. Pero bahala na lang. Dilisan mahimo nga ako siyang pasaktan. Bahala na lang niya. Mapaduhang ragiday gihapon ko ini. Ang mag-inusara. Ang way kasandikan. Kinahanglan ba gid ay nga mupasan kong dakong responsibilidad? Dili gid ay pwede nga mudawat ra kog limpyo. Kanang magpuyo lang nga hayahay. Trip-trip lang. Di ba gid ay na pwede? Ayaw ka balaka. Naaragid ko. Dili gid mahitabo nga pasagdan ti ka. Kalipay na ako nga mo serve nimo. Bakakon! Unsa man? Tuan na si attorney? Oh, Oo, unya. Unsa ba yung reaction sa pagkakita niya nga sa mga nabuak nga jar? wara man. Wara! Wara man gani siya mo tanaw. Disirit naman sigsaka. Ha? Baya, no? Nguna na gid ka datos attorney? Mga dikantida dagod kayo tong mga butanga. Pero wala kita gad. Wa pa lang tingali. Basta balaka to siya unsay hilabdan atong tililing nga angel dito sa taas. Sakto karo na. Sakto gid ka nang imo pagkasulti nga tililing tong bayhana. Ayaw sad mo, ana, uy. Ayaw sad ninyong tawag tililing si Angel? Unsa man dilain nimo itawag niya? Binuhatan ba gunas normal nga tao kanang iyang gibuhat karon? Doon na naman ay gamay babayhana, uy. Ha? Unsa gamay? Dako gyud ang duna na niya. Di kay gamay. Pero, natingahagit ko ba? Natinga sa unsa? Wa mo kay nakitang kalagot sa naong ni attorney bisang gamay? Ah, Kabala ka hinuon. Mauna ako nakita niya.
Puno gid sa kabalaka ang naon ni attorney. Kana bitawng kabalaka nga puno sa pagmahal? Oh, Angel, Ano niya ka? Nag-usap ka din eh. sorry, pero... Baka akon. Oh, Abogado man ka. Kay bagyo ka nga pwede ti ka ikiha for breach of contract, di ba? oh, Pero imo kibuhat kay baw sa kang dili ko mukiha. Kaya sulan ko anang maingon ana, di ba? oh, Angel. Angel, ayaw paghilak. Unsa may mong gusto mo katawa ko? Katawan ko lang ning nahitabo, mao ba? Oh, Angel, Mo imong gusto nga mutuman ko sa giingon ni Freddy Aguilar? oh, ha? Wa pa ko mabuang, Mervin. Kung dili pwede nga katawan ning problema, ha? Sorry. Sorry sa imong naong. Oh, Angel, Dili ikaw nga kung gihilakan, ha? Basi ka dahom sad ka. Nagila ko kay wa ko may bawas siya kumuhaton. Kung asa ko magsugod. Kung kisa mga tawanan nga akong kasaligan, mao na akong gihilakan. May nang may baw ka. Angel, Oh, ayaw. Angel. Ay, pagdoon ako. Paminawas Di ako. ko maminaw ni mo. Please, paminawas ako. Oh. Paminaw ako. Haba? Nayapag naman ni Mervin. Nganong nagpaduol man ni siya maayo. Kuwang na lang iyang itulit iyang naong sa kong naong. Kanong ingon anak may yung tinanawan ako. Mura man nagkayo iyang mata. Pero wala sa maglagot. Nganong mura man kong nakulbaan gamay. Angel. Oh! Whisper pa ka. Saman, samay mo yung sulti. Sulti na yun. Sulti na ba? Ay, sa mga isulti ini kanahan. Kalagot para ba ko ini niya. Pero nganong... Angel. Unsa, oy! Sige, gonghong diha. Kadugay ba ni mong musulti? Lahusa na! Okay. Say, okay. Lahusa na na imong isulti. Kalagot ra bagyo ko ni mo na. Pwede ra bagyo tikang ilambuyog anytime. Pero dili ka makahimo. Tungod kay dili nimo kaya. Di ay ha? Di na ko mudayon sa pag-resign. Sorry nga nakapasakit ko nimo. Seryoso ka? Dili. Seryoso ko. Okay. Da. Sakitan mo siya. Pasalamat ka. Di ko sirati ka. Wati ka kulata ha. Salamat. Salamat. Angel. Angel. Uy. Yakong gibiyaan din eh. Oh, puti pa sa put. Okay na. Okay na to. Yarang gidawat. Ang ako sorry. Gidawat ang ako sorry. Sa ingon to ka sayon. Oh, thanks God. Pero, ay, hapdusa sa iyang mga kinusian, oy. Pasalamat ka. Wati ka kulataha. Bitaw. Kay kung iya pa kong gikulata, luoy na ang takay ko. Lord, thank you ha. Thank you kayo. Happy man ko deep inside. Kay, bisan niya kong gikusi, na-feel man ako. Nga importante na ko para niya. Bakakon. Pasalig-salig ka nga di ko ni mo pasagdan. Pasalig-salig ka nga dili ko ni mo pasakitan. Oh, nindutas mamati at tuy. Mura man kong gisudyaan o guyab. Nindutagis pamati, oy. Ay, Angel. Mingaw lagi. Wala kikisaw. aw.
Kalma ra ba yung pagkatao sa attorney? Istoryahan na gito niya si Angel. Kanang istorya nga kalma, pero sakit. Kalma pero bugat og igo. Kalma pero makabungog. Bitaw, no? Ha? May rasad atong babayhan na to. Kung mauna, manghipos na lang tangdaan. Ha? Oh, ano mahipos mo ta? Kung palayason ni attorney si Angel, apil gyud ta. Ang ako man sa mo pabilin ta dinhi. Pwede man god. Ha? Ang saan man? Akuan, ato pa sa si attorney nga wag kita ilabot sa pagpanghagis ni Angel. Nga misuway tagbadlong niya, pero wagin maminaw na to. Oh, bitaw. Pwede man ni ebidensya ning ako mga samad sa agtang, oh? Oh, bitaw, kana. Ato inon si attorney nga diha nga to sing gibadlong kilabay hinuuta og si Runa ang naigo. Ah, kana. Mo ni atong isulti ni attorney. Dili ta magingon ana, uy. Ha? Sa dili. Han, hinumdumi nga dako kay tag-utang kabubuton ni Angel. Dili pwede nga ato siyang biyaan inihitabua. Irene, unsa may ipasabot nimo? Mo apil taglayas niya? Angay lang. Gani, angay ta mo apil og bayad sa mga damage ni Angel. Niya baga? Nadita mo apil, uy, nga ano good taon. Buguaw yun nimo eh. Tanga! Han, Oo, saman. Mureklamo na sa nga gitawag ni kagdanga. Kanang yung magisulti ron, wala na magpasabot nga tanga ka kundili, bugo kapag yun. Mayong pagminaw sa Lex Pinon. May kininabuko ni mong oh, aron matanaw na itong unsay suda na. Suway eh! Angel? Oh, Angel, okay ra ka? Bilibasag na ako ni mo eh. Ikay gusto bukan og o ini mong bana. Ako gay mo pangmustahon? Ha? Nya, sama ka? Ipalayas na ka, attorney? Angel, unsa may gisulti ni attorney? Unsa may iyang... Wana. Delikado na gini, kini katawa naman. Nabitaw ay, natililing na gid ni siya. Klaro man kaayo. Awra, oh. Tama ba? Ba. Natililay na di ay ko? Unsa gani buhaton sa taong tililing? Hay, padula ko, ha? Ay, padula ko! Ikaw may sigig ingon nga may tililing ko. Ikaw gi akong unahon. Ayaw ba? Angel! Oy, hala ni tingog ang mamuakay ug oh. Angel! Ayaw lagig apil Irene. Kini ra magduhang akong atimanon. Oh. Angel, dali. Magsulti ta nga kita ran duha. Onya na kun mahuman ko ining duha. Pero, Onya na lang lagi. Ay! Ang alam ko yan! Aray, bakit bahay ka? Suwayig ligot sa kong paggunit nimo. Tag-aw na tong kaya ba nimo? Saman! Kaya? Kaya? Yan! Tabangin ko yan! Angel! Ryan, oh! Ryan, oh! Nagpatabang ni Mas Rona, oh! Sama di ka maluyin ni mong chika, babe! Angel, please! Unsay magibuhat ni attorney Angel, ha? Oh, Nakabantay mo nga, wag yung kisaw, sukad sa pagsakay ni babayhan na ganina. kinuo ko. Unsay mo gibuhat ni attorney, uy! Ato ah! Tanawa! May gibuhat ka ginain ni attorney? Uy! Panawag pang pulis, oy! Ipadakop ni babayhan na! Pagtawag o polis, Irene. Nganong si Irene may inyo suguon? Ha? Kamu may nakauna-una, ana. Kamo'y panawag. Ayaw pagtanga, Irene. Panawag na yun. Angel, may gibuhat ka ba ni attorney? Ayun. Doon na kaayo. Ayun lagi. Natatatapangin ko ninyo! Kawag yung kubuhi sa salbahis! Ay! Tingaling paparehas ko ni attorney! Saman! Saman, Rona. Gusto ka parehason ti ka, attorney? Dili! Ay! Panawag na yung taon magpulis! Panawag na
gibuhat ni Attorney Mervin. Ayaw ka bala ka. Mutabang ko nimo. Musuporta ko nimo. Dili ti ka pasagdan. Erin, musuporta ka ng babayhana nga nalisuan as pangisip? Saman, gusto ka madamay? Paghilom, Ryan. Hilom. Wow! Irene, ikaw to? Oh. At last! Nagahimo ka gyud. Sige, padayon na. Go, girl! Lingawan ako, eh. Usmara ko to, Irene. Usmara ko to. Ryan, manawag na naging pulis pa! Manawag na ba? Mahimo ba, Rona? Hilom una. Wow! Hala, ninduta ini, uy. At last, nangisong na gitaw ng akong amiga. Mga ikaw, ikaw, kamo duha ha? Ay mo kumpiyansa. Kaya nakakita mo, makamaunang maglagot si Irene. Kana, anak ragin mo, pangilom gid mo. Isira ng mga bakba ninyo. Angel, magsulti ta. Dali, dito tanggapin ta. Okay. Unsa maday ka gibuhat atong babayhana kang attorney? Panawag na tayo lagi og pulis! Sige na! Sige. Unsa ka to'y number sa pulis? Naratol naman ko. 911 good ang i-dial good? Ha? Nabo ko na din sa Pilipinas? Na naman good! Wa man good. Ay naa nalagi na unsa man ka uy. Sige na ba? Sa gawas ra magud ng 911? Ay naa nalagi na din sa Pilipinas. Na Manila tingali. Tibok Pilipinas man good. Google pa oh. So na yung problema. Ay, iya. Attorney. Ha? Tao na siya. Or kak. Attorney, hadlo ka, attorney. Wait, milabot sa ipangbuhat ni Angel Pixman pa, attorney. Wa. Wag ito milabot. Ayaw tamig talaga, attorney. Naunsa ka ron, ha? Unsay ayaw kalaga. Attorney? Buhi ka? Unsa man yung pagtuo patay ko? Abi na mo gipatay ka na ni. Grabe sa gipatay, uy. Gikusi rasad, no? Daghan kito siya ginusian. May gani kay ako ra siyang gikusi. Unya, unsa may gibuhat ni Attorney? Wa. Usab na yung buhaton. Magpasalamat siya nga ako ra siyang gikusi. Unsa naman sa iyang gisulti? Nagpasalamat yun siya. Ha? Ako man siyang giingnan nga angay siya magpasalamat. Nagpasalamat yun siya. Ha? Sigurado ka, attorney? Wala ka ba suko niya? Nagduda ka? Ha? Pero attorney, kuan ka nang namuha kong good siya mga gamit sa dinhis imong mansyon. Katong duha ka dagkong jars, dapit sa pultahan. Buwag kayo. Okay ra ka nga iya tong gipamuak? O unsa pa may ako mahimo? Maingon ka lang, ana, attorney. Ha? Swerte ako na Angel. Nag-goal mo sa mga jars? Goal kayo, attorney, oy. Kay bisan wa gyud may mahibaw pilang kantidad ato. Nakasiguro sabing mahalon gyud to. Pila kay actual nga kantidad ato, attorney? Mga more or less pila imong estimate. Mga more or less. Pila ka? Kuan? Mga more or less. Basta kay more or less gyud, attorney. More or less, More or less 1 million ang kada usa. ha? Di lang ka mo atong clinic para matambalan ang imo mga samad-samad, oh. Ay, hala nalagi kay daghang mga gagmay samad-samad, attorney. Ako ng mga kinusian for your information. Oo. Madto ra kong clinic. Okay. Ato sa taas na. May isulti ko nimo sa dili pa ko mobalik maglakaw. Okay. Hala, uy. Kadaghan sa mga kinusian sa bukto ni attorney. Luoy ka ayo. Kalmar kay attorney. Bisan pa man sa mga gibuhat ni Angel. Usa rito bag-ana. Nga mahal kayo ni Attorney si Angel.
Ay, doon na gyud lagi di na sila relasyon. Kay posible kaayo nga ingon ana ang mga lihok ni Angel. Unya gitolerate lang ni attorney kung wa man sila relasyon. Uy, Mao na. ambot lang. Kay kung si Angel ang pasultihon, wa man gyud sila relasyon. Wa? Sa ato ba? Mo tolerate og ingon ana si attorney nga wa say nakuhang pabor? Imposible hagod. Mao gyud. Kamu pang mga lalaki. May relasyon gyud ang duha. Ug tingali ila lang gitago. Basin hadlok si attorney nga mahibaw ang iyang pamilya. Pwede si ting pamilya mo dawat anang klase anang Angel, uy. Pero ang ako lang yung di masabtan ba? Bisan unsa una kong matik-matik ba? Kung unsa joy nagustuhan ni attorney anang Angel? Naamang kakaisulti. Ah, Uy, parang niluhod man ka. akong usbon sorry. Sorry sa akong pagpahilak nimo. Hindi lagi. Kibaw ko. Dili ako ang imong gihilakan, kung dili ang wa na ko pagtuman sa akong gisaad. Oh. Karon ako balik ko ng akong saad. Ug dili ni basta saad lang. Ako ning ipanumpa. Mayong pagpaminaw sa Ako ning Lex ipanumpa. Pinon. Uban sa tibok na kong kasing-kasing. Nga dili na giti kapahilakon. Ever. For whatever reason, never again. Unya, ang Tanan nimong gisalig na ako, padayon na ako nga atimanon ug panalipdan. unyang mutukar na sa ni imong buliboy o mukalit na sa kag-resign. Dili ko mo resign. Bantay ito. Promise. Cross my heart. Unyag kalit lang kang makauyab. Ah, Unyag magminyo ka. Oh, ha? Wa ka makatingog. Angel, Barog, uy. Mura man noong kang ni-propose na ko, anak. how I wish. Sa tuyo magisulti. Wa, Bitaw, Mervin. Klaro ha, tao ni, ha? Kay kung imo ni uspon, aw, akong ipamana ni Erin tanan akong property, apil ni mansion. Oh, Wa na niya ko'y pakiana kung ilugon ba nilang Ryan o Grona. Kay useless naman gihapon kung ako'y mo handle. Kay di masabdi ko mo handle. sa ako nag-ingon. Dili na tumausap pa. Makasalig o makalaom ka na ako this time and forever. Unya lagi kalit kang maminyo. Ato gyud ning klarohon. Di ko magminyo. Unless, Unless unsa? oh, Unless unsa, uy! Ug sunda ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Made of Fortune. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.